Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ilawag na sa tingali ni siya sa kriminal. Dili na sa unya na makabalik nga buhi sa syudad. Anhin na sa unya siya mamatay. Pariha sila ni Toribio ug Darwin. Dili basta-basta madayo kinagkaraang bay sa mga Benavides. Kay kiliminan kinigdaghang mga misteryo. Lakip na gani ang yuta nga gitaruka ni ini. May tunglo sa iyang kagahapon. Kung palang lit doon ay problema, ni Arman kini si Punyo nga inyo na yung masampit. Papa Maynard. Sangpita lang ko ninyo bisag unsang oras. Sige, naipon yung. Musangpit raw namin nimo kung magkinaunsa man gani no ipunyo. Salamat gyud kaayo. Mayo kay inyong gipahugtan ang pagbantay sa palibot ining karaang bay, noy. Oo, dong. Aron di na gyud mausab ang mga hinahitabo. Gipalihok gyud nako ang ubang mga trabahante sa kapihan nga pinanguluhan nila ni Donato ug ni Dulio. Iho, Jo Marie. Kini si Punyo. Mora akong gitudlo, isip akong sinaligan. O ang akong pangabaga. Mao ba day, Papa Maynard? Nisali kay ko ini niya. Si Nangter sila, pa. Nakabantay ko nga dili na siya ang tig-andam alang sa pagkaon. Tungod kay wa na ko'y pagsalig panitar sila. Nabalagay ko. Nga tingalig, kalit na unya kitang mukirig. Kay gihiluan na di ay tani. Papa Maynard. Basta kay wa na ko'y pagsalig niya itong babayhana. Apan sigyapon naara siya. Padayon nga nagtrabaho isip usa ka mga piniyalan. Nining karaang bay sa mga Benavides. Imo sadang katungod, Pa Maynard. Mas maayo nang managana kitang daan. Kaysa mamahimong uwahi na lang unya ang tanan. Iho, Jo Marie. So finally, enrolled na gyud ka sa imong course sa college, Brenna. Salamat gud kaayo, Ma'am Rolida. Ako man ang alma mater eh. Dili ko mi-graduate sa akong course sa college, Brenna. Nindot kay nga school. Dili gid ako makalimtan ng inyong kaayo nga rin ako, Miss Gracia. Ma'am Rolida. Kinahanglan nga imuhang tun-an ang mga lihok kang gitudlo nako nimo ha. Huwag tangan na sa imong sistema ang probinsya ng linihukan para dili ka mapuli. Miss Gracia, Sulti ba yan gyud ha kung ibuli ka? Kay ako raw niya ang bahala nga mo disiplina. oo, Ma'am Rolida. Asa pa da ito, Ma'am Rolida, Miss Gracia? I-treat ka na mo og pangaon sa gawas, of course. Hala, uy. Samot na gid akong kaikog ninyong inahan og anak ba? Sobra-sobra na gid ang inyong kaayo nako. Ayaw ka naghuna-huna, Brenna. Andam ng reservation na to sa Lavender Buffet, ma'am. Maayo hinoon iha. Murag, social ra kaayo kun i-treat ko ninyo anang dapita. Ay wa kay angay kabalakan, iha Brenna. Kay ang Lavender Buffet, gipanag-iya ni iha Krisha. Yes, Brenna. Hala, wow! Congrats, Miss Gracia! Thanks, Brenna. Dugay na din imong gi-open? About 2 years ago. Oh, Actually, ako gisuwayan ang katakos ning babayhana to manage her own business. Og nalipay ko kay maayong pagkadaa og maayo ang ROI kon return of investment nga nakuha lang within a span of a year. Sukad sa iyang full operation.
Nagamit ko dayon ni mga imong gikuhang kurso nga business management, Miss Krisha. O ikaw sabon niya, mag-expect po ko ha, ngayon ana usab, Brana. Or, gusto kong malabuan pagit unya ko nimo. Ay, Driver you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Wa ganyan tumagang akong tawag. Buisit ka, Brina. Makalagot. Buisit! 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 Gusto lang na akong klarohon, Ma'am Rolaida. Kung gidid-an pasab niya sa Brina sa pagtubag sa akong pagtawag niya. Wa, Tarsila. Pero ganong ganihar akong kinuntak niya, wa man gyud ko niya tubaga. Tarsila. Dili na bata gaway buot si Brena aron mandaran kung tubagon ba niya o dili ang imong mga tawag sa cellphone. Wa ang gyud ko makauyon ini, Ma'am Rolaida. Gihatagan na mo kagawasan si Brena nga mo exercise sa iyang rights. Ug nakita na ako nga malipayon kaayo siya, Tarsila. Ayaw intaw na akong inaw nga irresponsable ko, Ma'am Rolaida. Usahay manggod, makita sa itong binuhatan kung unsa kitang klasiha sa pagkatao. Mao ga ignon ko ikaw. Wa ko inaong ni mo nga irresponsable ka. Kay karong ni ana namo si Brena. Nilotaw ang matuod ni mong bulok. Ma'am Rolaida? Sige lang, ayaw og kapalaka. Pakigsultihan ko si Brena. Ma'am, dako kay kong respeto na nimo ha. Hinaot pa unta nga dili mo abot sa punto nga magtuiris ang mosignato kadaan. Bye. Murag imo naghihinay-hinay angkon ang tanan nga ako, Ma'am Rolaida. Dili na ni mahimo. Sobra na. Labihan ang pangigi nga gibati niya karon ako. Tarsila, kung palawman mo pa lang ang imuhang pagsabot, pagtabang ang gibuhat ko, isip magtotoo nga sama nimo. mao ba, Ma'am Rolaida? O Brena, og siguro ko nga naglain ang huna-huna sa iyaan mong maldita. Gisilent pagod ako nga akong cellphone, ma'am. Wala yung kumakabantay nga nanawag di ay siya. Nitabang man ko sa atong kusinera sa paghiwa og mga lamas. Ay, Brena, ayaw na lang lagi, ana. Gusto man lang ko nga naitrabaho. Naanad man ko. Ay, nasabot ko nga nangigi nako ang imong iyaan. Ang lain sa kuna kong gilikayan nga magkasultihan ay mi. Kayang iyang sakit nga sinultihan nga rin ako. Brena, Dili man gud siya makamao maguna-una kung sakitan ba ko o dili sa iyang mga sinultihan. isabtan ta ka, Brena. Abi ni mo, Ma'am Rolaida. Sukad, karon lang ko nakabatsyag nga marag nakaangkon ko og kagawasan gikan sa kabangis ni Tia Tarsila. O kamo si Miss Krisha, gipabati ninyo na ako nga mahal ko ninyo. Basta kay ipadayon lang yun ang imong kabuutan, Brena. Oo, ma'am. Maningkamot ko, aron dili mahimong usik ang inyong pagtabang nako. Sa ato pa di ay, nga karon ka lang nihatag og bili kang Brina nga tuwa na siya sa laing mga tao. Oh, ako na ang kunot. Pero ligo ng akong baruganan nga dunay dakong hinungdan. Kung nganong dili pagpangga way ang gipaabot kikan ako. Bisan og ilawom sa akong kasing-kasing. Mahal ko kay siya. Tarsila. Feeling ako. Hinay-hinay na kong gikuhaan sa tanan po niyo. May kapa na yun unyang nagpaabot ninyong tanan. Tanawa ka ra. Imbis maluoy tani mo maglagot na lang hinuon Wa ta. mo'y kaluoy na ko! Oh. Tuyang tabi mo anga ka. Nagparihas na mo tanan. Mga kasakit mo inyong gihatag na ko. Naibaw mo, wala? Ayaw laging palabi sa imong kinaiya nga murag kaya rani mo ang tanang tao. Kay dili gyud ka na maayo. Hapit na katumanan sa tanang mga saad nga rin ako ni Senyor Benedicto Benavides. Alaot mo!
nga mitratar na ako karon og sama sa ud nga nagkamang sayuta. Ilahom na unya sa kamanduan ni Supremo Minard ang katumanan unya sa tanan Tarsila kay si anhing Senyor Benedicto Buenavides mahimong kabahin na lang sa kasaysayan. Dili maunang naas inyong hura-hura. Kay mabanhaw ang labang supremo aron siya mo mapahimutang aron mahimong hapsay unya ang tanan sa bag-ong paraiso. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!